Ikuan din nila panahon si Sherwin ganis na. Si Sherwin. Oo. Okay, grabe mong tik sa ako ha. Murag bugat na gyud kay mong gidala-dala diha ba? Salamat sa pagsubag. Kisa Sherwin pila edad nimo di ay? Ko. Ha? Ay, 20? 20 years old? Oo. Sige, kusgi gamay mong tingog langga para magdungog talangga. Kusgi gamay mong tingog. Okay. Sige, iduot. Okay. So, unsa may problema nimo langga? Ba na ko iya po. Unsa? Na ko iya po. Turo na mi katuig. Na kay uyab, tapos Katuig. tulo? Tulo kami katuig. Okay, sige, kusgi pa mong tingog kay burag grabe gi-maximum na ako ni diri burag hinay lang gihapon. Tulo na mi katuig. Tulo na mo katuig. Dayon kanang nagabot pa kanang karon na niabot ng inan. Ningon naman sa kuha nga wala siya gusto sa kuha. Tulo na mo katuig, tapos kalit lang siya niingon na wa na siya gusto nimo? Akong katingalaan lang kung pag mahiraptan siya, anong magkasapos sa Ang ako ma-advise sa imo, tama. Maklaro. Ano mga wala kay burag wala imong signal diha. Hello? Kana. Sus naraman di ay na di ay. Okay. Kadyo lang balik ta sa sugod. So nakay uyab, tulo na mo katuig, takalit lang siya niingon na wa na siya gana nimo. Kanang, pero, ayan siya na istorya to, kanang, ano na siya nailabutan. Katong? Kalit, yung anak, kay kanang layra daw kung ako siyang mga ayab taon na, hindi daw mga inanak, ako rin nakalahi. Gi-compare ka niya. Nga burag lahi ka. Unsa mga klase nga pagkalahi? Ilaha mala imo gabasa-basa. Tama. Layra kito. So niingon siya nga bulagan ta ka kay tungod kay lahi ra ka? Ang ganda, kaya mo, Gini ko masabtan oy. Unsa? kanang kailangan ko. Unsa? Langga, pangitag ka ng nindot nga signal lang gabi, bro, di masabtan. Ana. Kusgi, kana kay para masabtan nato kay lisod kayo. Kito naglibong nako, giyon siya na pagsulti sa imo ha, nga di na siya ganahan nimo. Ito man siya ningon nga, umanang ko siya nailabutan, ayan siya ningon ng inanak. So nay nahitabo. Pagkahuman, yan siya ningon. Pagkahuman hayad, agoy! Basig! Dilipod gamay! Dilipod gamay! Ay, sakto. Kadyo lang, first time to ninyo na nahitabo. First time to nga nahitabo. Na. Ha? Kaupat na. Ikaupat na. Oo. Sa ikaupat pa sa nag-ingon, nga di na siya ganahan nimo? Kaya ka na, lain mo siya, bakit pagmalatan ako sa mga kasapos kuha ba? Sa? Pagka nang malatan ako siya, magmalay sa kuha ba, magkasapos ito. Kasuko sa imuha. Pero kanang hindi sa puso. Kadyo lang. So ang dating gini mo karon wala gyud ka kabalo sa rason nga anong gibulagan ka. Kanang inaingon niya kanang bulag ako siya niya wala ko gisugot pero ignan ako siya nga kaya tamang bulag ko kanang kaya na reta ka kulitan. Pwede ba day na patay ka? Pwede ba day na yung anak samot manong kakasakit? Kaya bali, so sa imong pangutana sa kantita B, Kanang taong kanina ako pagpan kay lisod mga nga kanang malintan ako dito kay alos karagabi man ni. of course. Lisod ba yun? Lisod yun kay kalimtan may ginoo ko. Walay dali nga panag-uyam nga pagkaugma mapulihan dayon. Pero kanang lisod magud para sa kuha kay kanang anad magud ning sabihin kita on niya. Mao lagi, pero ang problema man na to siya naman goy mo dili mo sugot. Siya na may dili. So, akong katingalahan sa pero kung wala pa siya gusto diyan, kasi kailabuton pa mo, akong kalibugan. Dili man. Posible nga pirmiro ganahan pa siya. Tapos later na siya na-discover na di siya ganahan, mo nang nawala. Pwede man na yung anak taon doy. Di man na sa inyo tungod kay nagpailabot sa wala na siya. Posible, basi sa sugod mo nang ganahan siya, nakaupatan manggaling nimo.
Pero ang problema lang, base na siya nakita lain or base na siya na-discover nimo, mo nang nairason nga nawala ang iyang gana. Ay, dili, gito, kanang maklaro, maging nagsinarong. Unsa sa klaro nga? Dili, gito, makaingon ni nanang na siya nagsinarong mo ko. Mao lagi, wa mataka ang problema man gud diri, mo gud takabalo sa iyang rason. Malay mo unsa may ang gisulti sa imo ang rason be? Kanang lahira daw dito sa uban, mga yab kay, ako kay, kapila daw ko mangayo sa iya. Kapila daw ka ma, unsa kapila ka ma? Kanang sige daw ko pangayo sa iya sa mga nanang nga butang. Ah, so ikaw medyo active ka. Oo, anak yun, murag active. So mo nang wala sa ganahe kay ikaw mura gusto ka nga permintihon. Oo, murag yung anak yun. Ay mo di ay kay feeling niya mura kag manyakis. Noon sa nimo sa tulo ka tuig sa upat pa na imo di sa ato pa na agwanta pagid ko. Mo lagi pero feeling mo gud niya unsa man ni siya oy paspasiro ra man kay ni siya oy bura delikado man ni siya. Basi unya maburos ko ani basi unya aggressive ra kay ni siya basi ang apas niya ani mo ra gyud niyang apas ani mo lang niingon siya nga ay di na lang jud ko oy. Undan ako kay lahi ra man ka di pa sa una nga pwede ra man mi once a week ikaw kay gusto gid nimo adlaw-adlawon man gyud oy. Taw man tay mabuhat ana niya kay iya man ang desisyon. Lagi ka na ang dili sad ka makaingon ng anak kay apit kay matuigi sa daya sa mga sagot. Mao galing niabot na sa punto nga murag di nakajud lang na sobra na ni. Di maka pwede mo ingon ana nga dili giganahan man siya tita B giganahan siya nabot og tuig. Maybe ang gitistingan pero kadugay niabot sa punto nga oy murag kajut lang. Nagsige naman murag di naman ko ganahan. Dawato nimo ka matuura nga lagi mga butang nga mausab. Tamo na karon ikaw mura kag karon di nakakasabot sa imong gibati kay gusto niya nga maundang na magbulag na mo wala na kay kuan. Unsa di mong gusto day matag adlaw? Dili bisan sa kabulan guys sa okay ra kay nga dili ni ka mo sugot man ngay pero masukpo man. So karon di nagasuko na siya. Masugot sa taon na masugot ka na magsabot-sabot ni pero Karon dili na. Once a month ra day sus Ginoo ko. Abi na og adlaw-adlawon. Kana magsabot ni magsabot na mo di niya matuman dito para sa 2 ka bulan makuan pero nang pagsabot na mo. Una maglalis din ni sa mga inana. Oh, exactly. Well, iya mangyud ng pagbuot nga medyo mo na yan dili niabot siya siguro sa punto nga di na gid sa ganahan og ingana. Wala sa ka feeling nimo walay lain eh? Wala ka feeling nimo wala siya lain? Wala man sad. Wa kay nabantayan nga basin ana siya lain gikabisihan na karon? Dili sad ko makaingon og inana kay nakita mo ginako nga Unsa mas nakita nimo nga masaligan. gusto mo nimo pagkabalo nga masaligan, gusto mo pasabot ana, everyday day mo magkita. So kanang oras kada ang kung Sa mo kauban din mo sa trabaho o silingan ra mo ana dool ra. silingan ra. Okay. So karon ang imog yung giproblemahan karon dili nimo madawat nga dili na siya ganahan nimo, ni kalit lang. Kanang maraming inana, marag tungod siguro sa mga inana nga butang babantog din na sa ganahan sa kuha kay lahi ra daw ko sa Well, sige ani. Number 1, kuhaon gyud nimo ang pinaka ugat aning tanan. Lahi ni nga ugat ha, lahi tong ugat na. Kuhaon sa nimo ang pinaka main reason nganong di na gyud siya ganahan nimo. Okay? Yes. Tapos because di man nato ni ma-assess ano ni kalitra man, di ba? Tapos if ever kung makabalo ka, for example, ang iyang rason tungod kay, di ba niyong kasako nga murag ikaw kay lahi ra gyud ka kay gusto ka permanentihon. Willing ba ka nga sige, sorry. Active ra kayo ko, sige. Kung dili ka gusto once a month, every other month na lang. Willing ka mo yung ana. Mausab. Gignan man ako yung inana pero dili gid siya kay. Kay basin ko, for example, kung ingon sa rason siya nga dili ko ganan sa imo kay buhok kag ilok o di magtawas na ko o si mo tahumot na mo may sulbad because sometimes naay mga butang nga usahay mangita lang silang excuse nga imo nila rason pero actually dito mo ang rason mo na nangutan ako sa imo unsa man ni nasa ilain o wala kay basig nangita lang sa bikil nimo tungod di ay kay nasa ilain so Dili sa ko makaingon og inana. Dili, ikaw sa imo ra manggon ang una-una, God. Ang ato man siya, manggod. Caliente.
Para lagi mo galing atong isay ko, di man ka pwede mo yun na, dili po ko makaingana, dili gyud ka makaingana, kay dili man na iyang una-una, ikaw din nagawid siyang una-una. Lagi sir. Oh, magkikakabalo nga nung gibulagan ka, tamong yung kakarong nga, di siya ko makaingana. Muna akong giyong karong, gisulti na ko sa mga possibilities. Okay? Number 1, ang imong isang sulbaron is, unsa man gyud ang rason. If ever, ang rason, niingon siya nga, active ra kay ka. Di ba? Tungod lagi sa mga Active, mayon ni kakaron. Sige, di na ko sorry kayo, pasaylo ako, abi na ako giganahan ka sa di iundangon na nato ni. Sorry, di na ko gusto once a month. Kuha na lang ka ng every other month na lang. Kay kumayon na po sa karon nga, dili gihapon. So meaning to say, dili na mo ang rason. Na ay laing rason ana. Ay lagi ba? Exactly. Di ba kumain ka, di ko ganang kay bukag tiil. O di, sige, maligo na ko. O, humot na akong tiil. Mayon na po siya, okay na imong tiil, pero di ko ganang kay basa imong ilok. O, sige, mag-deodorant na ko. O gana. Actually, di ko ganan sa imo kay ang imong ilong murag kamatis. So, ang problema, naghahanap lang siya ng rason para mahuman lang ang relasyon. Di ba? Tanawa daw, obserbahi, ngano manggid unsa manggid pinakamin ani. And if ever feeling na ako, basi na sa ilain, naghahanap lang siya ng rason. Because, kung muna yung rason, kay ikaw active rigid kay ka, so niyong kakaroon, sige, promise, di na lagi ko, sorry kayo, di lagi ko, o di, ang ending, ayaw pa rin niya, o meaning to say, nailay nga rason, di ba? Kung feeling ni mo karon nga medyo nilaylo siya, o feeling ni mo karon nga bro, okay na po rin, friends ba mo karon o dili? Sa? Friends mo karon? Amigo mo karon dili? Wala, pag alim may nagbulag, kiingan ako siya nga, wala ta na lang nga ako mabulag sa imo, kaya pag bulag na. Kadyot lang, ang una siya nakipagbulag. Okay, pero Tapos ikaw wala ka musugot. ako masagot Bisa pagdili ka musugot, pero sa ngalan nga siya gusto na siya bulag. Kung kaya mo kayo mabuhat, ana bayot, nan sa badeka oy. Ay, bastos. Pero, di okay man sa nga ako ni sugot. Exactly, mo gali imo siyang balikan sa rason. Kumain ka karon mo ni, wala pa man mo nagbulag di padayon na. Pero mo na imong kuan kailangan nimo hibaw-an unsay rason ngano man gyud. But if ever imo nang buhat sorry di na ko mag-active ta, still nagyapon sa adili di gyapon ko magbulag na gyud ta. So nasa laing rason. May iba na yan or nana sa laing rason nagbuhat-buhat na sa rason para mabikil o magbulag mundo ha. Pero if ever kung unsa man galing basi nagmanya ra pod na, ligawan mo ulit. O pamangka mo nagbulag. O panguyabi otro. Panguyabi otro. Mag-sorry. Sorry. Kung active ra kay ko, pwede ba manguyab ko otro sa imo? Sorry. Pwede ba nga mag-ano ko, mga ikog pasaylo na ko'y buhaton ingani. Di ba? Dili manggod na po siya, kulitan po sa ako sa food. Kadaghan ba? So nabi mo kay ka! So di lang kay kanang tanawa ra gyud ka. So ti lagi ko usap pa ilang diferensya nimo. Ikaw kagalikay-likay gyud ka para ang dating ikaw ang hero diri ha. So naman po isa nimo ka problema. Tanawa lagi ka giputol nimo. Ay ko putle. Hoy! Tubag! Gansi pa ko pa'y nanawag niya ko pa'y pagkabon na sa kiro sa karon di actually napag-isay kalagutan ako sa mukha. Mura mata nagpatambalog ka gid ani pag manugtambal sa paa actually napay sa likod dok. Langiya. Ay langga mayo nga kuan nimo diha. Yapon po, Kinsa man ni? si Jane. Ay Jane. Kano sa ka nagproblema day dia Jane? Abaday apelyido nimo? Dili. Dili. Binagog abaday ang problema nimo. Okay. Taga-asa ka lang ga? Taga-Bugo. Pilay edad? 22. 22. Guy, ginoo ko. O sa'y problema sa 22 years old? Pan ba? Nakuya. Tapos ka ng... Ay, atong mga niaginan, asay na kanang nakafling-fling dati, ana. Kadyo lang, imong uyab na ikapling? Dati, pero karon wala naman. Sa pagkabalo nimo nga nasa ikapling? At kung kuhan nga, basta last month na to na kanang nagbulag ni. Giyon sa nimo pagkasapon. Nagbulag mo?
Oo, nagibalagan na ako siya. Pero kuan na to ka ng mga, kuan na nga bulagod. Kanang dili, tinud-anay. Wala. Na kinasako lang, ano. Ano yung nga nga bulag ron? Di tinudaan. Kinasako lang ba? Pag sure diha na, di nga na di langga, nga ka nang dili di char-char lang. O sino nang gingon nila nga cool off? Ana lang. Kaya nga lang cool off, pura nagbulag, pero dili pwede mag-uyab-uyab sa lain. Ana man na. Wala, tiyari. Gusto nyo pagkabalungan na sa Pling, ni Amin siya? Oo. Ay, bala kay siya. Nasakpan, magod na ako siya sa yung cellphone, na. Ay, kadyo lang, ganang ko ana, giun sa pagkasapon, unsa imo giun sa nimo? Kanang, nag-text sa iyaha nga kanang, lagi ka ng mga sweet-sweet, ana. Da. Tapos, pagsapon, giun sa man pagsapon, nag-open Ano? kasi ang cellphone. Oo, din, ana ko sa iyaha na, kaunsa na niya nga girl, na siya na iya, lagi daw ng igagaw. Igagaw, sweet sa igagaw. So, ingana sila ka-close sa igagaw. Then, muna din to, pero, karon okay na mi din. So, di okay rasag ka di ay. Kanan, kaya, kanang, akong mama bito, kay dili, ganahan sa iyaha. Okay. Tapos, Dayon ko kanang unsay rason si mo mama ano di siya ganahan? kundo pag kanang ini maglaag mi kay dito siya mananghid. Ay. Oo naman, ano? Ay, bastos. Tapos, Dinaang giya kanan karon wala na bito ko kanang gitugop. hay! Delayed na ka? Delayed na. Mga may ano. Wow, happy Mother's Day! At dili pa. Diyon, so nakuraw na dahil sabaw langga. Oo, kadaghan. Oy, kadaghan yun daw may gala. Tayo nag-enjoy sa kalangga. Ang lag-ana. Ay, Diyos ko Marius. Pila edad ni mo langga? Hindi po. Wala, grabe pa kay na ba? Mga pila karon sang kaya langga. Wala lang kinatauan, oh. Ay, bastos. Dili man ang utana ramang ko. Sa imong edad, pilay kasagara makaya langga. Depende. Kasagara, mga pila. Mga basta. Mga kasagara pila galing. Mga more than 10, mga 5, ano. More than 5. Oy! Asa po ninyo gabuhaton langga sa balay, sa mga kuan nga butang? Sa inyong balay siguro, magmuna makita mo si mong mama. Dili, uy. Aman mo dapit. Usahay sa balay, usahay sa kuan. Sa ilang balay. Usahay sa inyong balay, usahay asa pod. Sa motel. Ba taga-Bugo man ka? Oo. Tamo biyahe pa lugar mong syudad para lang gid-ana. Anak yun. Correct, no? Oo. Ang galing mo! So, karon na imong problema karon medyo delay na. Oh, pero atong mga kuan last year na yan naman Japon ko. Na-delay gyapon ka. 3 months pero wala man Japon. So pangutanan nimo sa ako karon? Then ako taong gusto ba na kanang mapigi na para masagot ako mama. So, kadyo lang nawala ko. Ang imong istorya na delay. Tapos karon kay umasuko pa imong mama. Hala. Malipay ko niya okay nak. Wow, anak, na-delayed na ka. Nalubat na may noon siya noon. Nawala naman. Ginoo ko. Hello. Yes, kinsa niya?
Ako si Erica. Si Erica. Pila edad ni Erica? Sa pila edad ni mo lang ga? I'm sexy at 18. Wow, 18. Ka-upload pa ani, uy. Say problema sa 18 years old. Kanang ikuan man go, dagan man gud nanguyab sa ako. Ay, Da. Guwapa kay kaya. Guwapa kay kaya. Kalami di mo na problema ti, uy. Kaya dagan manguyab. I-text daw sa ako ang imong kuan bi Facebook bi para makita na mo naong kung mo kuan ba. Anyway, unsay problema? So dagay nang uyab tapos kanang mag-uol manggug ko kung dili na ako sila sumton pero dili manggug ko ganahan. Ala? Nga, Wait. Tungod kay dagay manguyab, hadlok ka nga bastiron sila kay mahadlok ka nga di nimo sila sugton? Ha? Nag-ano na. Ano mahadlok man ka nga di nimo sila sugton? Pero- Katol kayo, katol. Ay, hindi po doon. So, mga pila ni kabok atong istoryahan, pila kabok. Mga tulo or upat. Wow. Mga palera ba ni age or lahi-lahi ni siyang age bracket? Tawagan to si ABCD. Si A, unsa man ni si A? Estudyante, trabahante, negosyante, walay panty. Unsa man ni si A? Estudyante man sila tanan. O estudyante tanan. Puro po sila gwapo tanan. Wala po ko kabalo sila in person. Ay, ha? Sino ka kabalo sa in person? Ay, in personal ba? Sa Ay, chat raman good. Nanguyab lang sa chat? Mm. Sa messenger? Mm-mm. Tungod kay gwapa imong profile pic. Muna mo message dayon, no? Hala, oy. Tapos karon hadlok, unsa paghingas lang? Saan lang ga? Otro lang gabi? Ano? Sa to pag-ubo lang ga? Pakilaksa sa portahan palihog. Igna 2 hours ta, ha? Kajut lang, kajut lang. So, nanguyab ni sila, ang uban nag-chat lang. Tapos hadlok ka nga, di mo sila sugton. So, unsay pangutana ni mo kang tita B, paimnon ba takag muriatic acid? Kanang akong tang pangutana kung okay ba kung sugton ako sila pero mamili ko sa ila or Siyempre, something mamili. like that. Mamili yun lang ga, uy. Wait lang. Nga naman naglibog ka kung kinsa sa upat? Kanang hadlok manggugo nga mabasted sila niya para sa ako. Wow. So hadlok ka nga basing masakitan sila. So mas may pandaghan ko'y uyab kaysa daghan ko'y gibasted. Barang anak lugar. Ay, dili ko dana. Ikaw ba nag-ingon nga di ka gusto mabasted kay di ka ganahan di ba? So minto say mas hadlok ka nga kay basi masakitan nimo sila kay imo silang gibasted, mas okay pa nga mas dagan na lang ko'y uyab kaysa na ko'y gibasted. Di kanang kuan mang pod kanang dili man po ko ganahan nga nakoy uyang. Ang imo lang is hadlok lang ka nga basig si tawag ani. Hadlok lang ka nga makapasakit og laki ana lugar. Ilang gagi, ganun naman talaga. Di ba nga pwedeng apilion ni mo tanan? So kailangan nagyoy mas bugat. Sa upat ba na may mas bugat? Ambot lang. Di sa ka sure. So mean to say, parang wala pag-iingon nga. Di lang ga, ako it's okay nga dagan manguyab. Kasi, whatever, may problema. Gwapa man, di ba? May problema. Ang problema lang nato isa diri, is ka lang kung daganon mo ang imong uyab ipadungan-dungan. Yan yung problema. So sa imo karon, mintras wala pa, dili pa nimo feel nga mosugot, mintras dili pa nimo feel manguyab, hayaan mo lang siyang naman ligaw. Saglaan lang kasi di pa ayan niyo kamo mga babae nga naminaw karon, please. Ayan niyo sugta kung talagang ready na mo magmahal, ready na mo okay because gusto na ko ana o di larga.
Because gusto naman ko, na in love naman ko, ganahan naman ko niya, disugto na ako siya. Pero ayaw pag in-rush nga, ala oy, nanguyab ra ba siya, asugto na ginako ni Bari, kabaloan na. Di ba? Yes. Mga itsuraan ba ni? Naay murag tanan man. Di ba? So, pwede ra na. So, sa imo lang ga, kung di pa ka ready maguyab-uyab, sagdi na sila nga manguyab nimo. Nganong sa chat raman lang ga, walay nanguyab sa personal? Naaman pero dili lagi ko ganahan. Di wag muna. Ayaw pug sa imong self kung dili pa kaganahan. Mo na'y pinakanindot sa tanan. Kung dagay manguyab, fine. Kung dagay manligaw mag-chat sa imo, fine. Wala may maglagot. Basta kay kung gusto na ka mo, decide na ka nga manguyab, it's because kay na in love na ka. Dili kay ingon kay napugos ka or gusto lang yug ko, okay? Alright. So wag mo na maguyab-uyab kung dili pa ready, ha? Yes. Hayaan mo lang sila manligaw, it's okay. Sagdi sila, pasagdi sila nga, unsa na ingon nila? May the best man wins. Di ba? O pakitang gilas mo upat diha. Tanaw na ko kung kinsay pinakamaayok, kinsay pinakadako og taas. Dako og paggugma og taas og pasensya. Okay, so wag magmadali lang ga, ha? Gwapa de ka lang ga. Dagan may manguyab. Da. Unsa ka nga kalok-alak nga artista? Meron si Liza. Wow! Liza Soberano. Fairness. Okay. Thank you lang ga. Ingat ka. Enjoy your life. Ayaw sa sugta kung di pagi ka ready. Okay? Alright. Bye. Bye. Grabe. Pero ito yung problema. Dagay nanguyab sa iya, ha? Di siya gusto nga dagan po siya tawa na. Mabasted. Hello? Hello, kinsa ni? Rainbow, kuya, tita. Kinsa si? Kinsa ni si? Rainbow, tita, Rainbow. Rinboy. Pila edad ni mo, Rinboy? 22, tita. 22. Unsay problema sa 22 years old? Libo ko, tita, isang pilion. Namunang ko iyab karon. So, ako, walay gusto. So, naglibog ko, tita, og si kinsa kong pilion. Ginikanan ko na ako, og katong uyab. Ay, bastos. Odsa ba? Nganong niliganan ang imong ginikanan? Kuan daw, tita, kanang wala pa daw ko na siya itrabaho kay estudyante, pamugod siya. Which is tama din naman. Pila edad ninyo? Ikaw, pila edad nimo? 22, tita, 22. 22. May udto sa mga abri ang likod niya. Ay, bastos. Ay, bastos. Ay, bastos. Oh, dili. Kajot lang. Pila edad niya? 20. Ikaw? 19 pa siya, tita, 19. Ay, ginoo ka! Ay, so estudyante pa na. Oh, estudyante pa siya, tita. Estudyante pa. Ikaw, estudyante pa sab. Nagtrabaho na karon, tita. Nagtabaw na ka. Oh. Kani ba itong istorya nga, uyab, laki ni, bai? Bai, tita, bai. Ay, bai. Ay, mo kung tingog ko kay Morga Bigay man. Kami na Tingog, tita, Morga muna Bigay. tingog. Brad, ingani na siya. Normal gina sa ginikanan nga masuko. Kay dili maganahan pa because 19 years old pa manggod na. Lagi, Di pa manggod na pang pang future. So ang pinakadabis nimong buhaton, kung ako nasa imo, ug nangayo kag advice ako ako ipagpadayon ang pagpanguyab, pero ako lang medyo sikreto lang ng konti. Pero akong ipakita o maningkamot ko nga makabuhi ko kay inkaso man say may tabo. Kamo ba nagkinuraway na ba mog sabaw? Tingnan, tita, wala pa sad kay dili pa na pwede kay kung pa man estudyante pa magud siya, gusto pa na ako makauman pud siya. Da. Oh, gentleman. O see? Ano ra? For the meantime, normal pohon maginikanan ka, makasabot ra gyud ka, but
For the meantime, sa ngalan manggod nga napa mo under sa iyong ginikanan, gibuhi pa mo sa iyong ginikanan, siya wala pa'y trabaho, estudyante pa siya, normal na sa mga parents na mahadlok, ng dili gana ayo sa kay, di sila gusto nga sa'yo mo maminyo, kay gusto nila makita nga nindot yung mga career. Napa mo itaas pa yung mga pangandoy. So, ang imong buhaton nga ni, ako nasa imo, muna akong buhaton. Para na akong pag-uyab, sikreto lang sa, maningkamot ko, nga mas nindot ang akong career, mas nindot akong trabaho mo, dako akong sweldo, kay in kaso-kason sa manggaling, kaya na ako buhion ni siyang bayina, o akong i-prove sa mga ginikanan, nga ma, tanawan niya akong uyab karon. Ay, bastos. Bisag ingani ra ni siya, di na siya bastos, bayod ka ka. Bisag ingana lang ni siya, or sa manggaling, kaya na ako siya buhion. Or imo siya pa-eskwelahon, o ang babae mong kung dapat mo graduate siya. Ang galing mo! Ang makauman po siya. Yes, ipahumansa na siya because ang mga parents normal gyud na nga medyo masukod iganahan. Pero kung imong ma-prove sa ilaha nga oy kaya man day mabuhi man di ay kaninday nga babae nindot man pud ni para sa akong anak day kay wala man siya nimong bad influence or mga nga na or vice versa. Napadayon nimo imong trabaho, napa-eskwela nimo siya, gipag-graduate nimo siya, then happy fiesta. Walay problema. Kaya ang mga ginikanan kabalogin na sila na at the end of the day, kamo mga anak nagyud mo yung mga own ninyong life after. Lagi. Kaya bisag kung saan nila matiguang na sila, di mo mapugngan sa inyong pagdako. Di ba? Oo. Ay, tita. Correct. So yung analan dating ha, ipa-eskwela siya, suportay siya sa pag-eskwela. Very good, wala pa'y kuniraway sa sabaw. Very good. Very good nang Wala pa ingana. siya nakita? Ayaw sa, very good. Padayon na. Then ipa-eskwela mo, graduate siya, then ipakita ninyo nga may mong successful. So pwede rin din mag-uyab-uyab nga dili sa maboros o nakatiwas sa pag-eskwela. Okay? Mawi, tita. Sige, tita. Alright, thank you very much. Salamat, tita. Salamat. Ay.